Maingad daw dia sa inyo mga magsuon. Salamat sa Dios kay ani ana po kita kaning kalibutan gitagatag sa kadlaw. Pinagay sa iyang krasa nga pa nga makapangalaga dia kanya. Bueno, dili kita maglangan-langan kay ang atong importanteng tema karon nagaingon diha ang pagkabanhaw ni Jesucristo. Ang pagkabanhaw ni Jesucristo. Ang pagkabanhaw ni Jesus ang pangunang panghitabo. Pangunang panghitabo, main event, pinakapunto sa istorya sa kaluwasan sa tao. 1:11-25 nagingon niya, miingon si Jesus kaniya, ako ang nagbanhaw sa mga patay o ako usab ang naghatag o kinabuhi. Ang nagatuo kanako, bisang mamatay pa siya, mabuhi pag-usab. Mga puntos, si Jesus ang nabanhaw. Si Jesus ang nabanhaw. Dili ang reliyon, dili ang denominasyon, dili ang simbahan, dili ang pastor. Si Jesus lamang. Por iso, kang Jesus rata mo tuo, magpasilong, magtuman pinaagi sa iyang mga pulong. Kay si Jesus karon panahon na magisuon, tuwa naman sa langit, apan iyang gibilin diri kanato ang iyang mga panuduan pinaagi sa Biblia, nga dihugan sa Espiritu Santo o ang tao nga nauhaw, nagutom sa mga pung sa Ginoo, magpaubos, magpatudlo, nan, diha makakaplag sa kamatuoran ang usa ka tawo nga nag-uhaw gigutom sa kaluwasan. Siya ra ang tinuod nga kinabuhi. Sa 1:14 ningon mitubag si Jesus kaniya, ako ang dalan, ang kamatuoran og ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kung dili pinaagi kanako. Sabta na si Jesus ra ang saktong dalan, dili ang mga dalan sa kalibutan, o dalan sa reliyon ba, o dalan sa denominasyon, o pundok, o dalan sa tao. Siya ra ang nagtudlo sa saktong kamatuoran, pinaagi sa iya mga pulong. Por iso, sa iya rata maminaw, dili kanako. Ayaw mo paminaw kanako, no? Igo ra ko mag-download ya kaninyo unsay mga pulong ni Ginoong Jesucristo. Ako lang mong dadon sa libro sa Binuhat 17:11. Binuhat 17:11 nagingon na mas bukas ang hunahuna sa mga tao dito sa Berea kaysa mga tao dito sa Tesalonika. Gusto kayo dilang maminaw sa mga ipanudlo nila ni Pablo. O kada adlaw ilang gisusi ang kasulatan aron mamatud-an kung gitudlo ba kayo ang gipanudlo ni kung tinuod ba kayo ang gipanudlo ni Pablo. So kani mga taga Berea igsuon bukas ang ilang hunahuna nya gusto ko sila maminaw apan ilang gisusi ang mga kasulatan kung ang gipanudlo ni Pablo tinuod ba kayo ng sibo sa puong sa Ginoo? Mapun na akong hangyo kaninyo mga isoon. May naututa na bukas ang inyong kasing-kasing, inyong mga nauna, na naamoy kinasing-kasing nga maminaw sa pulong sa Biblia, pulong sa Diyos na akong ginhatag kaninyo. So, inyong basawa ng Biblia kung tinuod ba na yung akong ginapanudlo. Kung sakto ba. Sama? Salamat. Sa 1 Corinto 11:1 nang yun, busa, sundan ninyo ako kay gisunod ko usab si Jesucristo. Muna akong ginatudlo sa inyo mga isoon, ayaw ko ninyo sunda, ayaw ninyo tanaw ka na ko, ayaw mo paminaw ka na ko. Ako mong ginada dito kang Kristo Jesus. Ako mong ginada sa iya mga panuduan. O ako ka mong ginahangyo nga dito mo paminaw kang Kristo, dito tamo tanaw kang Kristo, o dito ta mutuon sa mga pulong, pinagay sa Diyos, sa Espiritu Santo. Salamat sa Diyos. Ang tinuod na pastor,
magtutudlo, mangluluwas og hari si Jesucristo ra kay sila ang way sala perpekto. Walay tao di sa kalibutan ni Jesus bisag unsa kadakong banggiitan nga mensahero pastor padako thousand ba o milyon bang imong mga miyembro dili gyapon ka para kanako nga tinuon nga pastor kay usa lang ang tao nga walay sa anak sa Dios na napakatao nga walay sa si Jesucristo ra. Kung walay pagkabanhaw, walay ebanghelyo. Kung wala mabanhaw si Kristo, walay ebanghelyo. Kung walay ebanghelyo, walay kalawasan. Kung walay kalawasan, na pakyas kawang ang tanang sangyaw sa pulong sa Dios. Ang pagkabanhaw ni Jesucristo nagapamatuod na tinuod ang kalawasan na gihatag sa Dios sa mga taong makakasala. Ang pagkabanhaw ni Kristo igsoon, nagapapanitinuo, nagpamatuod nga tinuod yun ay ang kaluwasan nga gihatag sa Dios sa tanang tao nga makakasala. Kung wala mabanaw si Jesus, nan, dakong bakako ng Dios. Nag-usik-usik rata o sa pagpangalagad sa Dios kay katapusan sa kinabuhi, pakyas lang tanan kay wala mo na yung metabo. Mamamabanaw si Kristo. Nagpusik-usik na ito sa atong panahon o sa atong pagpangalagad. Walay reliyon, mga pangulo, o leader ba sa bisag unsang pundok na nabanhaw. Wala. Si Buddha, kana mga Buddhist, si Muhammad, respeto, mga Muslim ba niya? Ang leader ba sa Hindu, mga Hindu, sa mga Indian, Hindu, bisag leader sa ng INC, Iglesia ni Cristo, bisag ka ng leader sa Mormon, bisag pagani ka ng gitawag o appointed son of God, o tanang tao, tanang leader, malatang ilang mga lawas diya sa ilang Memorial Park. Mga matay na sila di mabanhaw. Ang lubnganan lang ni Jesucristo, magsoon, bakante, walay mga bukog na bilin 100%. Pero kanang lubnganan niya ng mga kitawag na leader sa mga pundok-pundok niya, bisag kanang kitawag sa nubgan, 100%, ablihin na yung lungon ini kamatayan na tuwa dito, nalata ng lawas, pero ang bukog, mga bilin, regya po na niya. Ang lubnganan lang ni Kristo, ang walay bukog iso, kaya napanahog isang 100%. Sa mga taga-Korinto, 15:3 nang iyon, gitudlo ko kaninyo ang labing mahinungdanon nga mga butang na akong natunan, ingon si Pablo, nga si Jesus, Jesucristo namatay aron maluwas kita sa silot tungod sa atong mga sala. O kini sumala sa kasulatan. Versikulo 4, gilubong siya og nabanhaw sa ikatlo kaadlaw. Nabanaw sa ikatulo kaadlaw. Versilo 15-5, nagpakita siya una kang Pedro o kunya sa uban pang 12 ka mga apostoles. Nag-una pakita siya kang Pedro o niya sa mga 12 ka apostoles. Versikulo 6, pagkahuman nagpakita usab siya sa kapin nga 500 ka mga sumusunod nga nagtigom. Grabe, no? Nagpakita siya sa 500, 500, 5 kagatos nga mga Kristiyano. O kadaghanan kanila, niya itong 500 ka mga Kristiyano, buhi pa, apan ang uban, patay na. Maunang gisulti ni Pablo sa panahon na iyang gisuhat ang unang Korinto. Versikulo 7, nagpakita usab siya kang Santiago o dayon sa tanang mga apostoles. Versikulo 8, o katapusan nagpakita usab siya kanako kang Pablo, mayon siya. Mga igsoon, tataw kaayo sa mga ebidensya nga tinuod nga nabanaw si Jesus sa iyang kamatayon. Ang mga apostoles, ang mga unang kasimbahanan o ang mga tinuod nga mga disipulo ni Jesucristo,
nagpakamatay. Giputla no ulo, gilagari, gilansang sa cross nga baliskad ang ilang hangyo. Kanang mga unang kat, mga si apostoles kanito si Pedro, gilansang mapusila sa cross, pero ilang hangyo sa mga Romano, isa, ayaw ko nyo ilansang samang kang Kristo, kay dili ko parehas kang Kristo nga way sala, ibaliskad ko. So paglansang sa ila, ilang gihangyo, baliskad sila. Kaya di sila muna na sama kami kang Kristo. Kami tao nga makakasala, gipasaylo, giluwas ni Kristo Jesus. Gimo sama sa lampara sa kagabion sa Roman, si ni, sa Roma ni Emperor Nero. Ang gibuhat ni Emperor Nero igsoon sa kagabion ang mga Kristiyano, baluka, gitali sa mga poste. Ibubuan og alkitran og mga oil ba niya. Unya, sa kagabion, sindihan para masuga, para muhayag ang kadalanan. Liman mo ana, gihimo silang lampara sa kadalanan. Grabe. Gipalayas sa ilang mga panimalay o giabog sa lagyong dapit. Grabe, no? Gipalayas. Kung tagadabaw ka, hawa, dahil, ato ka dito sa bukid nun. Ato ka dito sa lanaw. Apan walay, wala kay mabasa nga nagbagot-bot, nakikaway, nakikumbate sa mga naglutos kanila. Wala yun. Wag yun kay makita, madungal din, mabasa din nga, nakikaway sila, nagbagot-bot sila, isumbong sila sa Roman soldier nga kami, kinalutos mi rin, kinapahawa mi rin. Wala yun. Nang walihin noon sila, sa mga dapit din sila gipalayas. Na, kung taga-Davao sila gipalayas dito sa Bukidnon, pag-abot dito sa Bukidnon, nang walihin noon sila. Pag-abot sa Bukidnon, kay gipalayas na ba po sila? Dagan na po sila sa lanaw. Nang walihin na po sa lanaw. Punang nakalat ang panuduan ni Kristo. Hinunoa, ilang giampuan, ilang gimahal, ipasaylo, ang mga naglutos kanila. Agoy, wag yun kay makita sa ilang nga nag-away sila. Unsa may ilang sala di ay isoon be? Nga naman sila patyon, puto ng ulo, lagarion, isunugon, palayaso. Unsa may ilang sala? Wala. Wala. Ang ilang sala kay ilang gisangyaw o gisimba si Jesus nga nabanhaw. Liman mo? Wa man siya sala. Ang ilang sala kunuhay kay nituo sila nga nabanaw si Kristo, nagsangyaw sila. Sa ato pa, tinod gayon nga nabanaw si Jesus. Kay kung di pa tinod nga nung magpakamatay man sila, nga nung man sila ibagot-bot nga palayason sila, tinod gayon nga nabanaw si Kristo. Unya, hangtod karon kita dere sa atong Panginaboy, wala pag ikaw gihapon mga lagad 100% kang Hesus Kristo na nabanhaw. Agoy, subo kay pamalandungan mga isuon nga karong mga panahon na murag lisod kayo ang atong pagpangalaga diya kang Kristo nga nabanhaw. Imong gitiaw-tiawan naman nimo ang imong kinaboy, murag dili ka man mamatay. Murag wala gitay kahadlok bitaw sa kamatayon na itaon si Jesus Kristo nagpakamatay, nagantos, gilubong, nabanhaw. Unya tungod kay nabanhaw siya ang mga kasimbahanan niya itong unang panahon na lunod patay sila. Karon unsa naman ang atong kahimtang mangisuon? Unsa naman? May natunta nga karong panahon na Resurrection Sunday man. Mga malo, bampu ta, may naudo ta, nga mausab ang atong pagpangalagad o pananawon sa kinabuhi. Murag reserve para man si Jesus. Kung naaratay kinahanglan, naaratay problema, di arata mo tawag ka niya. Agoy, kanabitaw reserve sa sakyanan ng soon. Unsa man ang karusa man nagamito ng reserve? Kung naplatnan, kung na kinahanglan na platan, di pa gamiton ang reserba. Murag mauna ang atong trata kang Hesus Kristo.
kung ala tay kinahanglan, kung ala tay problema, di ara ta mutawag kaniya. Ang dakong pagkawalay bastasan pag yun, kay murag ulipon muchacho ranimo si Jesus, si Jesus Cristo. Ulipon muchacho ranimo si Jesus Cristo. Kaya nga no, murag lang imurang manduan. Naasa pa din sa dakong building na kunuhay simbahan, na dakong simbahan diya sa atong Kateling Baningson, na dako kayong simbahan, building, diya sa ilang pader, tanawa, unsa may nakabutang sa ilang pader. Come, Lord Jesus! Help me! Heal me! Bless me! Agoy! Dali! Dali! Dali, dali, Jesus! Dali, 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 Jesus! Sunda ko, tumana ko! Agoy! Murag caregiver si Jesus Cristo! Atiman ako, Jesus, ayaw ako. Murag libura na si Kristo. Manduan, dali dali si Kristo. Tabangi ko dali. Murag doktor naman si Kristo kay Jesu Kristo, dali dali. Ayuhan niya akong sakit. May rabag bubayad, wa may bayad pa yun. Murag bangko, ATM, nga muhato ko kwarta kang Chris sa tao. Kristo, ako'y kwarta ba? Lisod kayo. Tagay din, Kristo. Tagay ko kwarta din. Iblis pa. Panalangin ko. Tagay ko kwarta. Siguro, mga igsoon, panahon nga magsusira ta kung tinuod ba ang atong pagtuo. Siguro, panahon na magsusi ka kung tinuod ba ang imong pagtuo. Sa ikaduhang Korinto 13:5 naging na, susuyan ninyo ang inyong kaugalingon. Kung tinud-anay ba ang inyong pagtuo kang Kristo Jesus? Dili ba nasairan naman ninyo nga si Kristo Jesus anak ka ninyo? Gawas kung dili ka mo tinud nga mga magtutuo. Agoy. Kay nga no, kay hangtod karon, bakakon kapag yapon. Kawatan kapag yapon. Kurakot kapag yapon. Sindikato kapag yapon. Hakog kapag yun. Materialismo ka pa. Makaugalingon. Kalibutanon. Sigig tanaw ana mga basos nga palabas sa internet. Pornografi. Palaaway ka pa. Di ka pa makapasaylo. Garboso kapag yun. Sa tanaw ni mo, ikaw ra ang tama. Agoy. Mayok. Mayo ka mo magtamay sa likod sa ubang tao, puro backbiting ka. Maunang problema sa ato, no? Kristiyano ta, pero sige ta panglibak. No? Murag sa tanong na to, murag kita lagi maayo. Kana lagi siya, no? Money, money, money. Hala, si kuha, no? Money, money. Agoy. Unsa man na. Wala'y basa sa Biblia. Mas problema, wapa ko'y Biblia. Apa na ay cellphone. Walay ampo sa matag adlaw. Agoy, wagi ampo-ampo ba? Maski magkaon, way ampo-ampo. Walay kinasing-kasing pangpangalagad kang Jesus. Walay respeto sa o kahadlok sa Diyos. Kanang wagi tayo respeto bitaw isoon. Kanang naay panahon na, sa itong panahon na nga, naghatak ko Biblia sa bukid na mo diri sa maa. Agoy, nakita na ko nga ang Biblia gigisi-gisi man, gilikit-likit, gihimong likit sa sigrilyo. Nag-daing dahon sa tabako ba na? Dahon sa tabako. Gilikit ang Biblia, kay nipis man itong Biblia, gihimong likit po, saan na tawag ka na ito, nilikit, gihimong panglikit sa sigrilyo. Pusko ko, grabe na ko, ano magigikadok ng mga tao eh. Ikaw ang magsusi igsoon. Total, iya-ihay man ta og paningkamot sa atong kalawasan. Mahinatun ta, una mo mo panaw ng kalibutan na wala mo'y atraso sa Dios o sa tao. Ang dakong problema kay damay ang inyong pamilya. Mga igsoon, una kita magbuwag-buwag. Panahon na magining gitawag nga Semana Santa. Namatay ang Ginoo, nagpasakripisyo, gilutos, ilan siyang sa cross, namatay in town. Para man, unsa man, huwag man to sa isala.
para ang atong mga sa pabayaran niya, para kita, di na kita magpalansang sa cross, di na ta magpalutos, di na ta patsyon. Igo rata mo surinod niya di akang Kristos. Nga sa atong pagsurinod niya kaniya, atong tumanon ang tanan niyang mando. Kay in taon nagsuon, dako kayo tag utang na pabubuton, utang na loob, di na to kaya bayaran. Ang atong mabayad sa Ginoo, mao ang atong pagrespeto, paghigugma, pagsimba, pagpangalaga diya kaniya. Kunya, unsa may atong binipiso. Grabe! Ini kamatay nato diri sa yuta, kaya wak mong gitay permanente diri sa yuta. Sigurado ka dito sa paradiso, uban sa Ginoo, na kinabuhing badayagaon, peaceful, happy, o puno sa gugma. Asa pa ka na? Why bayad? Libre ang tanan. Karon, dilis kalibutan, kung gusto ka magkapihapi, kinana na kay kwarta. Diba? Di man ka pwede mo, magkapihapi, why kwarta? Mura kang buwang niya, mamintal ka, katawa mo na sabay. Kinana na kalibutan, kung gusto ka magkapihapi, na kay kwarta. Pero dito sa langit, ngalagat ka sa Ginoo Gison, why bayad? Pero 100% tagaan takabog garantiya nga mahimo ang inyong kalipay niya sa kasing-kasing. Bisag magkaunsa di sa kalibutan, bisag unsa magkagubot, bisag mag World War III ba niya unsa'y gubot, basta naaka kang Kristus na kay kalinaw, kalipay sa kasing-kasing. Siguro magsoon gamitan ninyo ng panahon na Semana Santa na mamalandong mo uban ang inyong panimalay. Nahinaw tunta nga kung unsa may mahitabo, disgrasya, dili makawang ang inyong kinabuhi. Dili masayang ang inyong mga pamilya na sa grasya o gugma sa Diyos. Mag-ampo ka mo mga igsoon. In Jesus' name, amen o amen. Salamat mga igsoon. May nautunta nga kaning Semana Santa ato magamit sa saktong panahon. Mamanandong kita, magbasa tag sa Biblia. Sama sa iyo ko, kuwa po yung Biblia, sulti lang mo. Kuminikita mo sa ako kay naay Biblia akong ihatag kaninyo. Libre, way bayad. Natay daga Biblia. Salamat sa Diyos. God bless you in Jesus' name. Amen o amen.